For today's Papa RD's random thoughts, mahibaw anday nimo ang batasan sa usa ka tawo, ang tinuod nga batasan kapag ka makwartahan ang usa ka tawo or mahatagan nimo og gahom. Kabalo mo kung ano, di man good kay wala mo kabantay mga kapapa RD News TV nga mga kaistorya di ay nga every time natay ma-receive nga kwarta mo tag ma-hyper, di ba? Ikaw pangutanon ta ka kapag ka makadawat tag kwarta, like for example makadawat tag 10,000, unsay unang masulod sa imong una-una? Duha man na. Una, ang uban makauna-unag tigom, di na sa duha daghana tigom or kanang inegosyo. Pero kung wala ko masayop, kasagara gyud kapag ka makakwarta ta, magunahuna tag unsa na to pagasto, di ba? So diha pa lang nga aspect ma-define na unsa ka nga klase nga tao. Halimbawa, nakikwarta, nagunahuna ka, unsaon nako ni nga mapalambo pa nako niya akong kwarta. O di ba, nagpaklaro na siya nga responsable ka nga klase nga tao. Nagunahuna ka nga mapalambo nimo para kung mulambo ang imong kwarta, mas labaw pa siyang makatabang kanimo og sa mga tao nga nakapalibot sa imuha. Pero kung magunahuna ka nga, unsaon nako ni sa paghurot og gasto, that is sign of impulsiveness and that sign of irresponsibility. Unya, money is power in earth. Money is power. Kapag ka na kay kwarta, na tendency nga mo taas pod ang tan-aw nimo sa imong kaugalingon because you think that you can pay and you can buy anything and anyone, and that's wrong. Munang uban mga kaistorya nga mo taas ang ilang ego, mataas ang ilang pagkatao kung nagtuo sila nga everything and everyone can be bought by money, which is wrong. Dili tanan. Pero ang uban lagi nagunahon na man anak mo nang mausab ang ilang batasan. So mo nay bantayunon jud kayo. Dapat nga the more ka madato, the more ka magpaubos. Murag palay ba nga the more mandagdaghan og kuan ng palay bunga samot nga muyuko. Pero dili isa kasagara ang kakahitabo mga kaistorya. Kay mo lagi ang kwarta manggod gahatag manggod sa adrenaline rush sa tao, di ba? Pag may adrenaline rush, muna siyang ma-hyper ang tao, di ba? And then feeling niya untouchable na siya kasi marami siyang pera eh. At doon na lalabas na yung ugali niya, mugawas na dito yung tinuod ng batasan. So muna itong bantayunon mga kaistorya nga the more ka makwartahan, the more ka magpaubos, the more ka madato, the more ka mahimong kabus. What I'm trying to say is kabus ka in a sense nga makasabot ka sa mga kahimtang sa kabus. Kabus ka in a sense dili nimo gamiton ang kwarta para sa paghimog dotan sa imong isig ka tao. Kung dili kabus ka nga magunaw na ka unsaon nimo niya kining kwarta magud gasan ni gikan sa Ginoo. Unsaon nimo ni paggamit para mas makatabang ka sa imong isig ka tao. Kung kanang imong mindset, well, congratulations. Pero kung imong mindset lahi, makakwarta ka, lahi na imong una mag-travel, magpalit og bisag unsa, di ba? Dili na din mo tuo og mga tambag, dili na mamino kay feeling nila sila na gyud kay dato kay sila. That's wrong. Isa pa, kung tagaan ng tao gahom, magyagi po nimo mailhan. Ang tao gyud nga maayo kapag ka matagaan og gahom, gamiton na niya ang gahom to serve. 'Di ba? Gamiton na niya to serve. Gamiton na niya ang gahom para to mentor, 'di ba? Unsaon niya nga pinagi sa iyang gahom, mas daghan pa siyang matabangan. Nanagod siya gahom god, 'di ba? Pag may ngong gahom, that means power, 'di ba? That means network, 'di ba? That means connection. So mo nimo na sa kanako niya kung gahom nga mas makatabang ko and makaproduce pa kog pareha nako para pod ma-uplift ilang kinabuhi. Pero ang uban dili eh. Kapag ka nagahom sila, mandaog-daog sila sa ilang isig katao. Ang ilang nanawon ang kabulaka ang thinking sa ubang kapag ka nagahom, unsay akong buhaton para magpabilin ko ani nga gahom. Mo nang uban dayon mang power play, 'di ba? Ang uban dayon dili gusto malabuan. Pag nay maayo sa ilaha, pamina niya mas maayo sa iya, yang patyon. I'm not trying to say nga patyon physically, pero patyon ang potential, ina na ba? So di gini mo na may bawaan. Kapag ka na kay gahom, yang imong nahuna, unsaon ka na ko ning akong gahom nga mas makaserve ako sa katawhan. Unsaon kanina ko ni akong gahom nga
mas daghan pa kog ma-empower, daghan pa kog ma-inspire. Nanagod ko'y gahom. O di, congratulations. Pero kung lahi kayo mo nahuna, unsaon ka na ko ni ba nga di ko matangtang din ba? Kani dapat mo ni kong buhaton, pang biklon ko ni sila kani mga threat na ko ni. Diya na ka diya mo tunga ang imong tinuod nga batasan. Mabito nang may bawaan nimo mga kapapa mga ka-istorya dilita sa corporate world. Ang usa ka manager nga maayo, malipay na siya basta nasa'y makita nga mga tao nga potensyal. Malipay na siya because ang tinuod gyud nga manager magunahon na siya sa bigger picture, sa para sa kaayuhan sa kumpanya. Magunahon na siya. So muna nga kung makakita siya tao nga na mga potensyal, yan ang suportahan suportahan na niya. Kay kabalo siya nga makatabang na sa kumpanya as a whole. Pero ang manager gyud nga way klaro galing, pag nga siya makita ng mga tao nga mas pamina niya mas maayos, yan ang ginabikil, yan ang pangitaag sala, yan ang perminti awayon, yan ang i-power play para muhawa, para wala ni mo puli sa iya. Ina na mag-isip ang way klaro nga mga manager na mag-isip. So ang may tabo, wala, mediocre ang organization. So muna akong buti pasabot ha. So mga kaistorya, for more random thoughts like this, please don't forget to follow my page, Papa RD, Papa Space Capital RD. My FB account, Ardison Tolibas Arsua. My TikTok account, Ardison Tolibas Arsua. And my YouTube channel, Magistrata Info Vlogs. Thank you so much and have a nice day.